balikan ta ka. Thank you. Basta balik-balik ra ka kay daghan kag kanong. Mo agin nga ni hindi niya uban sila. Mga ginuwa. Oh, mo ato. Picture mo gani. Oh. Ano gud payo nga kay maklaro ilang mga naw. Mga followers dito sa Amerika. 1, 2, 3 tiya. 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3. Okay. Kita na sila sumurad na. Ano yung pen? Yeah. 1, 2, 3. One more. 1, 2. Okay. Salamat para mo ko ilis. Pare. Dagal. Ala ginuko daghana mo. Ala ang pila. Amo duha ka. Ano tanan guys kanang ara kainit. Mga kuan na ron Black Saturday. So salamat sa Ginoo sa ijahang pag luwas sa atong mga sa. Diya kuan kanang garidi ko dani og 100 pieces nga moron. Ang ready guys kay ugma man ni deliver. Kay nay nag-order og biko og kuan kanang moron. Diya wala mo na pakita dito pag haling na dito sa likod kay grabe dyan kainit. Mubuto ni atong cellphone. Grabe initan sa itong panahon na si Papa Eddie. Tuwas kuan siya, tuwas pikas. Tuwa na to siya guys. Tuwa na to gahigda. Kay grabe dyan kainit sa nga tanan. Manang ganahan ta ko magpahimo diha og kuan no. Payag-payag ba. Ang pahimuhan og payag-payag dito oh. Na grabing kainit. Nagbutang ko dari og usa ka litro nga tubig. Ato ni siyang pabukawan kay maghimo taron og Graham with mango. Kaya daghang kadjog nang ngita na guys. So magpabukaw tago sa litong tubig. Di na to ibutang tong cassava flour. Taot ko sa katuning comment nga si Ma'am Asunta o Diano, masiguro to ka ng gusto lang siya makakita kung saan na pagbuhat. So kanila ito maipakita nga Graham with mangga. So natay kuan cassava flour. Yeah, kuara ni siya cassava flour, mangga, Graham ug kundin. So marami itong gamit. Duha ka ngani guys. Sa duha ka litro nga tubig. Ano siya guys, duha ra ka ingani na nga kasaba. Butang dari nga tungag litro nga tubig guys, may itong tunawon nato niyang kasaba flour. Kaya habang nagpabukaw tag tubig, so kinahanglan jud nato pabukawon ng tubig guys, kinahanglan nato ni siya nga maluto di siya kay kasaba ra pa ni. So lutuon jud nato ni siya maadyo kay kasaba nga niya flour niya itong gamit. So ato ni siya unahon sa nato nagadgaro ng atuhang mangga. Salamat kay kadyo ni Ma'am B kanang bukaw guys na. Na nagabukaw-bukaw na kasi guys. So ato na isang ilunod ni ato hang flour na kasaba. So ato na did na sa halo-halo ng taman. So di na to ka ng kuan, sige di na to halo kay di siya mag kuan pilit. So yan sa guys, umura na sa brown. Kita na sa maluto. So guys, habang pabugnaw ko sa kuan kasaba flour,
Kani guys, sa tulis dyan, kuskuson. Bukan guys, pwede man kuskuson kay nila ang nabagahan ako pang kuskus sa buko ba na. Sinikul guys na isaba kaya nagkudkud sinikul. Kay kapag-edit, nakatabang natin guys kay sawan man nga, di man na may bawaan lagi na yung mga tabo natin. Yan na guys, agatuhang mangga. Natay do ka kundins, natay ibap, kaning graham. One, tawag dito, kang i-charge ang cellphone, kang still kay cellphone sa gamitin. Mo ni katong ipabugnaw ganiha nga kuan. So ato ning luludaan ning ibap. Palitaw na, ma. Si palitaw. Skin di palitaw. Tuwahin na ito ning yan. So condense ang sunod guys. Ha? Pero hindi minutong inda. So optional ra na to guys og iba ang tilawan siya og tamis ba or dili ato ra pud sang iadan og mag-add ra pud ta og white sugar. So ang last na to guys kaning mangga. Ay, di na last mangga na patay graham. Graham. Mahalo mo kuha man sa kaya naman sa ibap. Tanga man sa iba para mo kuan sa ba mo lamig jud ba. So mo ni gipangita sa mga customer. Kinahanglan na among tabangan ni kay ang madali ra niya. Huwag ako cellphone na Christine kay. Di ba lang cellphone? Wala ikaw ra ginagawa na. Kay ganahan sila na niyang kuan. Ang nangita og mango with graham. Pulis, kumbati na po. Happy birthday day ni Ate Alma. Bisa mo na happy birthday. Wala uba pa ganit daw. Ay, ugma yung birthday. 1 March 31 day siya. Ito birthday day siya sunod. Ito floor, di ba March po daw? May 5 to. Ito durame? Ano ba yan? Hindi mo alam. Hindi kay gilahin mo yung birthday. Gulo lang ito. May batog. April lang si Dilton. 4. Bakit na? Naman si mother o si father dito sa Inakato Road Lisa. Nanawag na ito guys. Dali aras panahon no? Hindi na dun. Magmayo na, paris di mayo na po. Abril po gani? Oo, dali lagi kay March. Yung kasi kaya yung ginawa. Sila naman nag-appendix kay isa sa TL. Okay. Masasakit sa ila ko higda. Mo, ano siya mo, kahit siya gano'n, yung kulik sa likod. Gusto mo kulik din. Na, UTI na! Yung kainin ng tubig. Sige ng tubig. Grabe tubig grabe karon guys arang kanihit kay way nag-deliver sa mga tubig Oo, na kayo wala po sila supply sa tubig ba? Hindi sila tubig. malit. Uno yun, tayo nagkuman na yan, tayo nag-post Facebook nga, kisa ko na yung tank sa
ila ko no ipaano ang tubig sa swimming pool nila ba. Painom. Isa ko na yung water refilling nga tangki-tangki ba na yung refill sa ilang ano kayo yung tubig yung nag-tumig nga ako ng tubig isang tangki. Kasi po daw ang paan, wala yung tubig. Bubos na. Hindi po kaayo. Kasi po sa unang pag-pandemic na ligo tas puso, sa loron pa dyan ang giligo kay buk-buk at ng inita. Ano na yun, puso yun. Hindi pa dyan gumawa ito kay Ulang. Di pa dyan kahugas. Mawala mo yun dito, kaya namang tao mo maligo, dahil ang tao mo lang tao mo. Pandemic pag ito, mingaw kay Panay kasal. man mo dito. Di yun dahil, di ba ito pandemic ito, pag-amutan ito diri. Sansarad pa tag galon. Kapag yung namalita yung updates lang yan, mga maswila tanga. Oh, bago na mo dito sa puso, panangin lang mo ni. Ito Lasing ko mamanit pagod to. Yung maulang mo ta dito, kaya sila na itubig diri man, murag sihik wa tubig diri ba. Balik na po guys sa dito, wala tubig. Ang falls kay hinay mo po ang falls. Kumainom pa lang ang dagat, no? Grabe kanina. Ellie! Up here! Labi ko no, si ma'am ko ani, si ma'am ni mo? Si Ma'am Grace, gikan na sa Ato, Australia. yung anak si Juan. Oh, shout out diha sa mga taga Australia. Ay, pareho mo, mura na mo gisuon. Oh, bitaw. Magmami din na sila? Oh, Ah, ikaduha na gani na. yan na pa sila iduhan ng abot diri mga taga Australia o taga Amerika diha si Mama. Si Ma'am Carmelita o nabiya parang Amerika. Gwapo. Uy, wag sa dila wake up gwapa gyapon. Nakurat ba ako? Nakakurat ba yami? Basa ka sa ako nisi. Wala jud ko kabasa kuno nakurat jud ko. Ay, dapat kurat-kurat. So nakurat jud ko. Amo ra nang giimbento. Ha? Ma'am, shout out ni Ma'am Gahit pa man. Laika. Ay Clyde. na siya taga Sibulan. O si Bulan po ni siya. Oh, Gikan po ni siya og Australia. dili. Ikan sa gangan lag. Inglanilya. Hala ba sige pang gutom mo sa Dili. Magmatabag yung kuno nimo sa mga karpentero. kay mo lang nangita sa kampintiro. Oh, niya. Kalita ra jud ka. Patay kalibutan nga. Di gumit pirni mo ani. Kadto sila dagang makuha ato ato nila nya. Dali kay sila mo trabaho. Oh, lagi kay kuya makita mo na ko sa trabaho. May wala nag-line up dili pa karon. Magpa schedule ra kasi. Sige, mangita ta. Mangita ta. Na may mga daghang mga ayon mo trabaho ba. Wala gi. Kaya rong pa jud siya usa ka tab nga tamarindo. Ala pasensya jud mo kay wala jud mo na ko maasikaso. Hallelujah. Ang taga-Australia, nanukdok na lang tawag sa talisay. Uy, okay na, gwapa kayo sa ma'am. Lami, halang, ganan, dyan kang halang day. May kay nabinlan ka. Wala sir, nabinlan pa dyan kag usa ka tab. Oh, padadaan na ka na ko bumbil ron diha nga mga nabuhi na. Ka maguna sa Australia. Uy, now di mani oh. Nakabli jud siya oh. Ay, nagabato. Mura sag mani. Tanaw, luspad ba kay ko? Gapa kayo. Mura na siyang artista oh. Oh, shout out din sa yung apelido ni mo ma'am. Artist ng Pislat Ilong. Salamat din sa inyong pagkalit-kalit ug bisita ha. Nakakita na dun muna ha. Sorry, Jud kayo. Hala, ano sorry ko ni si mami oy. Akong lablab mga usus niloko. Salamat kayo sa mga pagbisita. Kanang Nathan, awal ko avid po. followers jud di guys nga always jud di nagtanaw sa mga Oy, mo na yung loyal nga. Wa, Jud, magkuan. wala mag-skip jud ni siya. Ya, dili Jud ko mag hambog-hambog og sige comment. Uy, hambugan man ko ng uban niya. Uban mo ba? Sagdila man na. Mauna.
Wala man sa kakailan. Wala kay- Kung dili, wala man sa kailan nato. Wala mo ba? Maupod niya. Kani po akong kamot. Dili, kung kamao kayo mo, tayo anang kuan, oy, keyboard. Okay rin din kung mukumin ka kay ganahan mo jud kung na may mukumin po kay. Para makaibaw po kung kasi mali. Na, na, pero say, langan, Pero makalangan. makaibaw man ka sa tuong mali. Ibang wala, mali dito ako ibuhat. Susunod din ako buhaton. Salamat mami ni Mami Abilita. Salamat. Nakuratan jud mi guys kay ni kalit mga bisita na muna. Mga gwapa, mga taga Australia. Oh, hi mga taga Australia diha. Oh, nalingaw. Nalingaw sila sa kuan baga, lukso-lukso. Nanay ng layat o. Taawi ko, way. Manglayat na sila diha o. Oh, lukso na si babaw. Lao man na dito, kantilado man na. Tanawa. Oh, nalingaw sila o. Wala para ba di paniud to. Umakanto na mi, uy. Wala to na, lukso na. Huwag po nga ito mo. Mahuwat sa kuno sila mo lukso. Uy, mga buwan. Oh, lukso ko na, dali. Na, lukso. Dugaya. Tulo raman na sila. Wow, hindi na ako kasayaw. Hala, ginuto at los taas to jud. Tanawa, rin na naka ng kaw niya, nagkinilas. Magandang talisay ko. Oo, ano siya. Di, dali, mabali na sa. Buhaton ko na siyang kuan, kanang Natumba maguna sa pagkakuan. Pablo. Pablo din na siya na kuan. Naluad. Pero wala na ako nang ipaputol na. Taasag, kinugdanan to siya dito. Lagi. Ikaw na lang ng Malberi ka, ako'y lugar. Kana ako ang kuan ka ng bumbir. Salamat, kayo ma'am sa imong pagkalit. Mami Carmelita. Kataot na ko ni Sir Arturo diha o. Nagkita na dyan media. Nagkita na media. Hello. Matanaw magkato si Sir Arturo na ni. Gutanaw na siya, gutanaw na ko kay. Tagabuhol ay. Kay ingno ni O ko. sa taot diya sa mga unabya. Sabay mga unabya diya sa Kalapi. Ay Kalapi. Wow, ang ako albarasin ko sa daga pa ko. Ah, Albarasin. Mga Ruiz ug albarasin among pamilya dito. Kay cute kay ni siya na si Buwak jud. Kani ganahan ka ani. Sa ganahan ka ani. Sa bumbir. Ganahan kayan kulura gamay na ni sa tiro. Rubber tree. O kani. Ay kay muda ko antay lugar Di na dito. mo dako basta Okay, nara nas sa kaang gamay na siya. kaang. Oh, di ba? Na. Nay. Hilaw pa na. Hilaw pa na. Kaon na siya. Aslong pa ni nga ni. Na siya basta violet pa. Naman siguro sa Amerika na. Kulor ani gyud. Sa Amerika. Kayo sa Dagan kayo sa Amerika. Usa pa may imong puliton diri lain. Kana rang imong gusto ihatag oy ayo pa. Dili kay kanang makaya rin nimo padadon rin yung kaning dako rin nimo. Ayaw oy. O sa may kaning dako jud. Pwede ra gud ka na sanga-sanga lang. Ayaw nang sanga kanang ayaw ka nang nabuhi na kay aron di na ka maglisod og kuan. Kani o kay nindun sa kinas kaang ni. Kani siya kay daghan nagbuwak ni. Aron di na ka maglisod. O kari na lang imong gamay-gamay kay pareho ra man ni. Kani kay kani siya lahi ni siya og buwak kana na siya. Ah. Kani ug kana pareho ra ni kani o kani. Okay. Kani pareho ra kani lahi ni. Lahi buda kani mo ri. Kani ug kani pareho na kasulang gagmay na sa buwak. Wala. Kalipay itang tanan. Oh, yun. Ako ni sang ihatag nimo na mami kalipay. Ako ni Isods bay. Kalipay na pur. Kayo pagkapurma o. Ako gipalibot na siya inag sanga na dari. Oh. Pwede ri alis dani mo ni kaanga kanang kuan. Nak tabangi kog dala nak be. Asa nam tong dadunon be. Kani tanan iyang dadon kung karipod. Kanirang unom. Dira. Oh, mo na. Manas Nicole. Salamat jud kayo kay larga. Kana imo na. Buan imo kayong oy.
init ko. Ayo, balikan na ba? Balikin na lang na. Ako'y lukdoan ni be. Hala, kita maglugduan na. Sige, para madaan na to tanan ni. Inalarga. Ready, go. Kisa si? Iya igsuon. Katutag Australia. Ay, Mangod. Ato na to. to na kagiintan mas init na kaayos nga tanan sa Australia ba perti bugnawa. Nawa jud mo nag-ingon lagi tanawa kagihanan nato diri wa gali ma prepare ninyo agi mo. Nani mga VIP ra ba kay gikan ra ba ning Australia. Nya si ma'am ay nara di si tanaw. Ha, asa nindot? Nasa na. Ako ra. Tawagan na kay wala tay tubig. Dili oy. Susunod nagbalik nimo magsayo tang duha, mag-TikTok tas that's bye-bye. Hinay, kay lisod kayo mo og gihanan. Dara. Berti ra bang inita? Tigodan pa dito. Ay daghan sag tanom didto. Dito ay gamay. Muadto ko dito kay dadan ta kag daghan. Mura na yung sigbi na gwapa. Salamat kayo, salamat. Ganun sa tanan, salamat. Nakita ang nagabuhol. Nakita na kita ng mga bulano. Nagaubuhol pa rin Hello. Asa man? Alicia. Taga-Alicia. Kami taga-Kalapi. Adto mo ko Kalapi, naka-picture-picture gali ko sa simbahan sa Kalapi. Oh, kagwapo sa mong simbahan. Kapakain simbahan. Girinubit man to. Pag ngadto na mo ginirubit to. Magkataon sa mga taga-Kalapi diha oh. Guwapa, basta mga taga-Bohol guwapa. Dito pag camping dito mo sa damit. Ay. Tiguan na dyan tayo. Picture sa muna. Kaya ni siya oh. Nindot kaya na siya. Kaya aron sa sunod, nangarin ni mo, yellow na po akong paano para makalaga yellow. Puhon, maloy ginoo. Yellow puti. Nai puti na to. Oh, ayan. Sabi di ay. Opo sila mahuman. Manguli na hinuon. Manguli na hinuon. Mapay pagkahumanog. Asa man kabihig da, asa man kalingkod be? Diri. Okay? Okay. Salamat. Bye-bye. Salamat. Salamat. Basta mautog akong salamat amping mami. Amping, bye-bye. Love you, bye-bye. Amping mo ay hinay lang. Hinay guys. Abutan ka dyan, gigan sila kalit-kalit og abot. Guys, grabing nagurat mi habang naay bisita ning abot.